Nga karon ato ning suwayan mga idol. Ayaton. Oh. Aw magpili ra ka na man yung Steve, layaton umuuli. Wadto di mi gutter pulse karon mga idol. Mga tumig balls mga idol. Kuyog sa akong asawa, sa akong Uy, pamilya. asa man napita man ni Steve ka nang ingon nimong pulse. Oy, nahimutang na ingko pisot sa bukirang bahin sa San Fernando. Ayaw na lang og kuyo kay medyo layo gito. Takihon unya ka sa imong hubak simbako. Right. Aw, alright kaayo. Medyo di kaligo karon mga idol kay purti mang inita. Oy, man ni Steve ka nang wala masad mo dadas mi kukulapok si Beramon. Wala na lang nako dadaing ko pisot kay purti mang bakilira. Unya na kay baw na kanila ato, purti pala hubuga. Mga ligid unya to sila. Oy, man ni Steve, di ba si Lulong taga San Fernando man to? Imo tong hapiton ron para makaligo sa to waterfalls man ni Steve. Dili na lang ingko pisot mo samot kini kadugay among lakaw. Ang mga bata daghan kayo nangayaw. Daghan na kayo bantayan. I-apel pa na ko si Lulong kaya traba kay to sa tanan. Unya karon pila ra may istorya doon na kay may mga idol. Mauna ning ibabaw sa waterfalls. Mauna ni siya gitawag og paling-paling. Masipiat ka kamay maligid man gyud ka. Daghang mga driver sa palahapal naligid diring gapita. Unya nakuha pa tong ilang motor man ni Steve. Naiuban nakuha ing pisot na asay wala. Away problema kay daghan naman kay mga motor ron kanang Rose. Brato ra kayo man ni Steve. Unya kusog pa kayo managan. Mauni gitawag ron ing pisot Rose sa kalam. Nihunong ko diri mga idol kay nabiyaan man among kauban. Manay Steve, nganong nabiyaan man ang inyong kauban? Akong gisugo lulubot yung upapalit og ilim nun. Apil ng tiki-tiki ato manay Steve. Aw syempre lulubot yung apil na gyud. Sa katong ganahan mo ari diring dapita, pamalit na lang mo daan sa inyong panginahanglanon. Kay wala ra pa'y naninda. Layo-layo ra pang tindahan diring dapita. Asa mo gid na nahimutang dapita man ni Steve God? Sa gikaingonan ako nimo ing kupisot na ani dapit sa bukirang bahin sa San Fernando. Ang tawag diring dapita paling-paling. Gikan sa lungsod sa San Fernando mo biyahe pa ka sa balod. Gikan sa eskina sa balod, kilid anang kapilya mo tangas ra jud ka. Ayaw nagliko diretso ra jud ka. Inik-abot nimo sa bato apili lang pangutana. Ayaw pagsalik sa imong Google Map kay wala ra pa'y signal ditong dapita. Basin masaag na hinuon ka. Unya karon mga idol naabot na jud ta. Gikan sa karsada naa pa'y baklayon nga purting bakilira. Ang atong multicab gibili na sa babaw kay wala na may karsada. Oy hala, sakto ra gid man ni Steve. Oy wala nimo dada si Bigo Kulapok si Beramon. Unya i-apel pa nimo si Lulong maligid na pud to in taon. Mao ni kiingon ako nimo ing kupisot. Nga ayaw na lang pud og puyo. Kanang arthritis nimo og huba. Delikado og musuol gyud. Bata ipa kay ang entrance ani. Isang po! Hey! Ano sa nila? Ako silang giilad nga naay entrance. Dagan-dagan ra ba mi dako gid mig mabayad. Bitaw mga idol diring dapita wala pa ni bayad. Libre ra gyud na siya ang kahago lang gyud nimo giagad. Sino sila? Katultol na sila. Hoy, paginay mo bata, di maligid mo. Sabak kaya. Ang tao ron. Usa ka pick up sa to. Samtang nagbaklay mi mga idol, madungog na namo diri sa babaw nga saba kay sa ubos. Kay naa na may nangaligo na una na mo ugabot. Usa ka trakan ubay-ubay sad sila pod. Oy man ni Steve, usa man ang sigig taginting dia. Oy saba man na kaayo. Ay da, tanduay silik ni ing kupisot. Mo inom ko ani inik abot. Mauni pulis ani agas na kong singot. Unya diring dapita makita na namong kaliguanan mga idol. Dito lang mi sa unahan agi kay medyo lawom-lawom man di ari. Unya naaraba ko gibit-bit nga tiki-tiki. Bahalag layo basta safety. Unya diring dapita na niid pa mi sa sitwasyon. Dili lang mi mo patakag sound kay medyo lawom-lawom ra ba mga idol. Kay basin og mubutod unya tagwalay oras in taon. Unya karon diring dapita ang gidala namong isda amo na ning sugbaon. Kay medyo gutom na pud among bitok in taon. Ting paniud to naman pud mga idol. Maayo ning mga ligot ang busog. Unya ato ni silang respetaran kay ni pusing man gyud ni sila. Mangluod ni sila kung dili ig-on sa kamera. Unya diring dapita mamonitag basura. Hangyo na mo sa inyo ha. Ayaw in taon mo pataglabay sa inyong basura. Kay kung mubaha maanod ni sa atong kaliguanan. May pay atong daoban total ang usulir buslot naman. Ang lamok mahadlok pa ning mga kanahan. Unya karon ato ning suwayan mga idol. Ayaton. Oh. Aw magpili ra ka na man ni Steve, layaton umuuli. Oy hala, ahak ka
tining mo ni Chris TV o nilayat man hinuon. Nabasa na hinuon ang imong kameraman ni Chris TV. Ayaw og kabalaka ko pisot kay kanang akong kamera waterproof sa napod. Kung ang tubig makaso dili na kagawas gyud. Unya kining ubos mga idol mauni pinakadako nga po. Dili lang na mo madto kay wala may agianan po. Delikado diri nga pita kay purting lawmag yun. Muabot ang panahon nga madevelop ni sa atong lungsod. Aw matik welcome kay ta diri gyud. Aw syempre magpabayad na ni sila puhon gyud. Aw dapat lang man ni Chris TV nga na entrance kay ang maintenance de ana. Maog gyud ingko piso. Muabot gyud ang panahon nga madevelop na ni gyud. Puhon-puhon ingko piso og lulubot yo. Mahimo na ning tourist attraction gyud. Oy balik na sa babaw man ni Chris TV kay basig ma-slide ka diha. Unsaon na lang dili jud ka makuha. Kakuya og si kumpare na ni mamintana. Aw ako gyud silang kalagon ingko pisot. Labtikan gyud ako niyang itlog. Diring dapita mga idol lingaw kay mga bata. Kay kung ganahan ka og lawom na amay mabaw uya ganahan kag mabaw na ama say lawom. Aw walay problema kay magpili-pili raman ka. Unya kay naluto naman ang atong sinugba mga una ta. Basta kaon na hisgutan dali ra kay natapukon mga idol. Pero og kani mga tawhanang suguon, labi na palabhon pasilhigon o pahugason. Aw magpabungol-bungol dayon. Busog na kanyo? Ha? Bitaw bahala dili kay bungga basta makatapok lang ta. Mauni kaon nga pinubrihay ra ba? Alangan o magpadato-dato ta nga pobre ra man ta. Ning tungura ato ning ipagawas ang atong hukagi mobs. Dili tang dapita kay walay kompetensya. Init pa kayong isda kay wala pa man hauna. Aw mate kay purti man atong marua. Nalipat gid nako sila. Unya karon kay busog naman ta. Sa tiki-tiki mutumar na ta. Kay mauni vitamins nga makapaabtik ba? Kung malabanan ka malibat imong mata. Oy man ni Chris TV mao jud na imong favorite subject. Aw matik ingko piso. Ay balo na biya ka nako gyud. Basta tiki-tiki paborito nako gyud. Unya karon magpahilis na punta kay sa paglayat nahigaman Bay tao! Op! Op! Oh, vlogger. Hangit ka mamain mo wala? Wala, tapan ka. Oy hala, may mga bata wala man ang hit silang mama. Inik uli lusion ginimbugan nila. O sige. Ang bata ni hangyo nga mulayat kuno siya. Kay bansay man kuno kaayo siya. Murag kuan oy, murag maral. Berti nilang katawaan. Kay kanang maral iring man na sa libon. Loh! Di ba tabang eh? Sige! Fire! Oh, grabe! Sige! Fire! Sige! Kita ng ulo! Alright! Tingawa! Sige! Bro, katulo na dyan ka! Naigo na ikong pan! Kamera! Grabe kahiya ni mataagin eh! Wala pa rin nangit yung mama! Right! Sige, pagdali kayo hapit na malubat! Kana! Grabe kahiya pa ta! Oy! Bata pag gani, mayo na kay manglayat. Murag yung mga iring nga kumagat. Ay sus, kada kung iring kusok kay manungka. Kaya pangani mo gani! Ha? Singan? Disiri? Tagsiri. Tagsiri? Okay. Ondong. Alright. Napunaan na po na nga itong mga amigo, mga idol. Katong tanan nga nangaligo gahapon, shout out ninyo diha. Naigo man ka sa kamera o wala, shout out ninyong hurot na lang. Maurag yun niya nga akong maistorya. Sa among pagpangaligo, pwede ginamong lingawa. Sunod na puhon mo, balik mi diring napita. Kung luya imong tuhod, maglisod gigag tangas dire. Kay purti mang bakilira. Igsunod na mong balik, bukaon migsaging purting daghana. Para kusog kay kamutangas ba? Nga oy.